Hello everyone, this is Julius Kanay and welcome back to my channel. Na-miss nyo ba ako? Kasi ako na-miss ko kayo. Same day lang ni nga video no nga gigama na ko atong gi-upload na ko bago lang. Sa akong gingon dito, this is the day nga birthday lagi sa akong pag-umangkon. Mao to nagdali tawag yang mama nga pailisan na ako ang mga bata kay manimba daw sila no. Nya mamalit po sila gamay ng handa unon. Wala ni mama na malit po siya ice cream ug apa may na lang no pang dessert pag human natog panihapon nya nagtakang na po sila gininit diya nya wala may laing mo ihaw aning manok no. So akong ate ang nag-ihaw ana nagpatay nya ako na po magtadtad ani no. Gamito na to atong nahibaw-on ug unsaon na to pag-ihaw sa usa ka manok no. Nya alan-alan ni pataka-pataka ni gamay pero maihaw ra gyud ang manok basta kabalo lang jud ka maning kamot ug wala na gyud choice nga mo ihaw ug lain kun dili ikaw na lang. Nya pagkahuman diha na humok naman ang balahibo ng gilapuan atong gininit no ato na siyang gihimulbulan. Nya pagkahuman gidaoban pura ka jud ti mama nya atong gihugasan usab ug nya ato na pong gitadtad nga ginagmay nga kanang tama-tama ra gyud nga para pang tinulang manok. Oh ingana na siya no gitunga ra na ko ang tunga ana ingana na pag-ihaw sa mga dili kabalo diha o pasunan ninyo para kabalo na tatanan ingana na siya. Nya bulikaton kay para makuha ang mga tunga sa laman loob. Bayan na siya duha ka categories. O karon pa makadungog no nga nagihaw og manok nga naay categories. O ang babaan na is the whole leg part and then sa ibabaw pod is the whole brace part. O mao na siya ang two categories sa manok ha para makabalo mo. Ya pagkauman ana imuha na siyang ginagmayon lagi no sama sa akong giingon kay kung imo nang dinagkuon maluto na siya pero mapukpo pod ang imong marpil og marpil ka mukaon ka perting dagkoa. O kung dagko na siya nga pagka-slice pwede na siya adobohon. Amo man siyang tunila nahon so ingani na siya pag-slice no nya sa gulang yung tagbukog-bukog na unod ay para lami siya kaunon na pero sila rin mo kaon ani no ako rin nag-ihaw niya ako rin nag-prepare direktad niya si mama magluto pero sila rin mo kaon ani kay dili jo ko mo kaon og sabaw nga manok o bisan pag unsa na nga klase nga manok basta sinabaw dili po ko mo kaon mo favorite lang nako ani manok basta i-fried chicken or kanang uga nga pinaluto except lang ang sinabaw no kay maka-imagine jo kog murag buhi pa siya basta sa tanang sinabaw nga niluto ig mahuman kagtadtad imo ginahugason no syempre kay basig magpula-pula pa na imanang lutuon no so bawal ang dakma restaurant diri kailangan dyan na imong hugason mosulod na tadiya sa sulod sa balay kay atuan na ning ihatag ni mama kay ihanan ni siyang sugdan og lata ingani na siya no ibutang na nimo kaugali mong manok diya bot kan nimo salt and pepper to taste kaya para mag-produce na siya ihang kaugali yung chicken broth para mulata ra nakiyaha unya ni tabang-tabang pud okay ni mama ning karne gamay no nga gihimo niyang pakupos kunuhay kay isagol niya sa bihon maura ni siyang lutuan nga dinalian no kay wala jud nakaandam ang tanan paghuman gibot ka na nagtuyo og tubig ni mama ang bihon kay gibutang na ni mama ang bihon nga walay sagol. Sama sa akong giingon no nga dinalian na gyud kay wala gyud nagdahom nga magikay-hikay kay gabi na lagi o nagbihon si mama gibutan diya ka sa yutis ra pero lami magyapon pagkalutuan no basta mao ning lutuon ni mama kay specialty gyud ni no hurot yun wa joy bilin pag maglutuan ni no kung naa kay mga bread di ay mora ni siyang ipalaman no mora na kay makabuhat og sandwiches nga lami kay nga makabusog healthy pa o mao ni siya nagproduce nagkaugalingong broth ang atong manok nga gilak-an ay nagbutang na pud si mama diya sa karahay og suka ahos bombay loy sa kuan sa mantika sa karahay kay ibutang na to niyang karning manok o mao na ning itsura niya no nani sabaw niya man mga una nagdali na no grabing transition ani kay murag gukod ani so maura ni hikay no bihon og kuan tinulang manok o maura guna good simple celebration sa simple occasion sa ako ang 11th birthday sa ako ang pag-umangko no ana gyud siya together with the family together with the fam nag-eat all together media no camera gud no kami camera gud kay maragamay raman ang sudaan no so wala lang sa tay bahin-bahin sa mga silingan karon kay gamay ra jud kayong bahin igo ra gid siya sa for the family. So basta kabalo tas mga bata no nagira siya panglingaw-lingaw pag humartog kaon dira no nya gipapili man ni siya sa iyang lola kung unsa iyang gusto cake ba or ice cream mas gipili man yang ice cream no kay naday apa-apa kunuhan mao ni ang gipili nya iyang gipili obe siya gyud no dyan no nya ako nagkandos ano para ma-metrics ma-balance kay kung isa ray mo kuha ana wa jay mabinlan una mag-balance ta ako nag-balance diya syempre ang naghukad ako gina no nya mga una tag ice cream mao na siya ang dessert o pampahilis sa ato ang gikaon nga manok og bihon diya kung naglaway ka pamalit mo nara na sa 7-Eleven nalingaw tag tila-tila diya no so maura to daghang salamat nya magkita-kita ta sa sunod nga higayon I hope you like and share this video daghang salamat.